Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Ako ang angayan nga mangayog dispensa kanimo, Carla. Ha? Kay nga naman, te? Tungod bayat nako kung nganong nakasa kaniya ng tawhana. Tungod sa pagtuo nga siya si Derek nga akong batan-ong uyab. Te, Maong bisan unsay problema nimo diha ha? Kung takag yun bayat dayon ko. Andam ko mo suporta kanimo, Carla. Sultihi kog dili ka nakaagwanta diha. O baka ha, kimaltrato na kag maayo diha. Kay papriso ta ka ng tawhana. ha? Asa ka pa niya gidaha, Carla? Kuante ka ng... Sultihi ko. Aron kung magkinaunsa man o galing, makatultol na mi aron sa pag-rescue nimo. Hain ba mong dapita? Ay. Da. Kulbaan ka nang mag-record yung drama, bro eh. Oo, kasabot sa kong kakulbang akong gibati ganina. Grabe hagyod. Na, Pero, abi mo, na-portray ni mo maayo ang role nga buti pasabot sa script ka ganiha, bro. tinood ka, bro? Okay. Okay ba? Okay kayo, okay. Nakadungog ba dito sa Spanish booth? Daghan mi midayag ni mo. Usa na si Direktor Trifon Pai Parillo Morales. Ug sigurado kong gamiton gyud ka sa drama. Kaya dirihan, bro. Ikas gyud ka to. Saba na, bro eh. Gipakalma naman ko nimo sa kong kakulba ron, bro. Mupagay pag-audition ako. Mudaan na yung kong role. Tinuod bitaw. Gabdi ha. Tinuod lagi. Nakayon sila sa imong tingog o imong emosyon. Oh. Maisad si Ate Van, bro eh, nga nitudlo na ko. Itudloan ko niya daan kung sa'y mayong emosyon. Nagpasabot na, bro. Nga welcome ka na sa akong mga kauban sa recording studio. Palagi na siguro. Ingon ko tong inyong manager ko nga tawagan ako kung madawat Ay ko. sigurado na lagi to. Dapat ka. Yes! Artista na si Bro Derek sa radyo. Wow! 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 Artista na ko, amigo! Wow! Te, ayaw na lang gud og hasula pa imong hunahuna na ako. Okay ra lagi ko diri. Ngano bang di naman makontak ang imong cellphone? Mahimo ka raman untang mo text na ako matag karon og unya. Ha? Hain man day imong cellphone. Kuante ka ng lobate. Lobat? Aw, dre na gyud di ay te. Wa na gyud battery. As inapahong na gyud. O di i-charge. Wa man ko kadaog charger te. Syaro naman sa dili ka kahuam niya diha. Kuante ka ng di mi sakar og charger te. Aw, ang buot na ko ipasabot ba nga di man nga ordinaryong cellphone ang ilang gigamit te. Tablet naman kuno to. Naghisgot kag ila. Husto ba ko? Nga sa ato pa? May lain ka bang kauban diha gawas niya ng Derek? Ha? Te, babay na ha kay ni ana ang akong amo. Basta mo tawag ko ninyo matagkaron og unya ha. Babay na. Agoy, ang madikto naman ron. Sakpan ko aning ni ako sud sa iyang bahay ron. Sige, bro. Salamat ha. Wa man din sa may loan si Carla. Naka huna-huna man gid kahatog ikyas tong bayana. Ako mo itong gipalimpyo din eh. O yun. May agi naman sa nagunahan din eh.
Kain mo di ka to. Carla! Carla! Wa na. Nagsyaok na. Mukhaon pa kong maayo, be. Carla! Sir! Over here! Sa kusina! Sa? Hoy! Nakakaraday din sa kusina? Kaon ko, sir. Gutom. Ngiga ni mo sa? Wa pa gani mahuman ang akong gipabuhat nimo dito sa loan. Wa pa gani nimo mahuman og guna ang mga sagbot dito. Nikaon na ka. Ala, alangan man og guna. Unahon ako ang pagguna, sir niya. Agdo na ko nga, una ko maguna. Usa ko mukaon, nga gutom naman kay akong tiyan, sir. Usa? Gutom na gid kay sir. Unya, di gyud ay ko mukaon kay wa pa ko mahuman sa akong buhat. Sayo pa na, sir. Ang tudlo sa kong mama ug papa, sir, buhat daghan, kaon sab gyud og daghan. Kay kinsa pa man unya amo trabaho ana, sir, kung makuyapan ako sa kagutom. I don't care kung makuyapan o mamatay ka sa kagutom. Kay di ti ka igonsa. Busa unaha ang gipatrabaho ko nimo. Kasabot ka? Aha. Suko ka na, sir? Unsa pa man tan-aw nimo nako? Nagkumidya pa ko? Ha? Dili ba ya na makaturungano ning imong gibuhat nako, sir? Unsa? Giditin kog kunin mo din sa imong bay. Gikuhaan pa ko nimo og cellphone. Unya karon, di pa ko nimo pakanon. Uy, labag na sa katungod nako isip tao, sir. Oh. Ha? Giingnan ba akong ti Elvira nga kung gidaog-daog na gid kuno ko nimog maayo din sa imong kaugalingon, patawag ra siya nako kay iya kuno kang ipadakop. Oh. Unsa to? Uy. Time para good. Nagkasultihan na mo pag-usab sa gingon mong ate ni mo Elvira? Ha? Ha? Wa sir oy, katugong nitawag ko niya gamit ang cellphone ni Sir Alden. Oh. Mauna sir, maong ayaw pagtuo nga madaog-daog ra ko nimo dinhi. Kay mahimo kang makiha og kidnapping ning imong gibuhat nako. Illegal detention pag yun. Ug nakalapas ka sa balaod nga violence against women and children. Oh. Huy, day. Wa na'y mukihan ako kung patyon taka ilubong taka din sa loan ni akong bay. Hala ka. Sila ka? Puna na sa dimong sa, sir. Usi puna? Detret. Usa? Oo, gihulga ko ko nimong patyon ug makapila na nimo isulti nako. Ikiha ka na gyud namo, sir. Hoy. Wa na lagi mukihan ako kung patyon na tika. Balik sa trabaho. Oh, kadiya lang. Kadiyo tagod. Kang kinsa nang sinina na ang imong gisalob? Ha? Oh, ambot. Kung siyambot, di ina nimo ko ha. Dito sa labhanan. Akong giapil sa paglaba, pagpanlaban ako, aron may kailisan pud ko, oy. Tapot lawas sabi akong gidani mo dinhi. Karon pa day ka makabantay, sir. Nga ikapila naman nina akong sulob og sinina nga di ako. Oh. Unsa? Shock. Hoy, day. Ayaw pagpataka og panghilabot sa mga butang din niya sa akong bay. Kasabot ka? Unya, kay wa man ko'y daang sinina nga imong gidadin he. Asam ko gisulob. Problema na nimo. Basta kay ayaw pagpanghilabot sa mga butang nga niya din niya sa akong bay. Aw, wa di ka kauyon nga nanulob kog di akong sinina? Aw, hubuon ko ni. Uy, uy. Nga nung action magkagubo sa kuwat tubangan? Wa man ka makauyon nga nanghilabot kog gisulob din sa imong bay. Hubuon ko na lang ni. Aw, basin o ganahan sa biyog ka magtanaw nako, sir nga. Malmalon ko ni magpatrabaho din sa imong bay nga maghubo ko. Aw, maghubo! Uy, buang! Ayaw paggubo sa kuwat tubangan, ha? Ha? Da, hadlo ka lagi. Gawas din sa akong bay, ha? Adto na kas gawas. Ayaw na yun pagsuod pa din eh. Da, bahag laging ikog di mo. Naa na day ko'y pang-alkontra ni mo, ha? Aron maundang kag sigig pangasaba nako. Hubuan! Buang gibayan, ha? Murag desididog yung maghubo sa kung atubangan ng amaw. Huh. Usa kahit suras buang, no? Kung mo na maghubo sa kung tubangan? Kinahang na mag-antos ka pa sa kong mga kamot, Carla.
pantoson tika. Oh, time sa... Nakaangap mo ning telepono? Uy, kinsa may nangilabot ini nga kung ako'y mabutang og telepono, sigurohon magyud na akong matarong og butang. Bita. Carla! Carla! Tuan na, nagsaok na sab. Lupig pang babayag ba ning tawhana, uy. Pagkawa ko baya magdahom nga sa iyang kagwapo ingon siya ana. Di gid ni mo matagaan ang kinaiya sa tao sa iyang hitsura lang, no? Kay kini siya, murag anghel og naong. Apan demonyo og kinaiya. Pastilan sab, uy. Nagrant tuod ang akong wish nga ikauban ko ang lalaki sa kundamgo, ang akong man of my dreams. Apan, di gyud nako dream ang iyang kinaiya. Di makaon og iro. Pre! Hoy! Naaaraman ka niya, diya? Nanong di magamuting og tawag ka, ha? Bahala ka. Pawawa ako makadungog. Hoy! Maugtas kay gyud nako. Nakadungog ka ba nako, Carla? Uwa. Makadungog man. Unya? Nanong di ka mamuting og tawag ka, ha? Ang dito ka gud nagtawag nako sa sud sa imong bay. Unya kay di naman ko nimo pasudlon dito be. Oh. Hoy, nigawas ko, ha? Apan wa lang gihapon ko nimo panumbalinga. Kay SP man di ay ka, sir. Oh, unsa? Kulang sa pansin. Magpatagad ka gyud di ay nako. Kung may isugo ka man gani nako, sir, pahuman na sa ko aning imong gisugo nako. Usa ko sugoa og laing sugo. Di kay wa pagay ko mahuman sa una nimong gisugo nako. Suguon na sab ko nimong lain. Naay way kahumanan akong trabaho anang kalakiha, sir. Konpirmi lang ko nimong pasugdon og laing trabaho. Kinsa imong gitawgan sa telepono? Aha? Ayaw pa makak kay kontra ko kay ang taong bakakon. Kinsa imong gitawgan sa telepono? Hinaya lang ni mong tingog, sir, kay maigking ko. Kinsa lagi imong gitawgan? Gusto ka yung mahibaw? Kinsa lagi? Tao ko, sir. Tao ko, sir, nga naglaban sa akong kinabuhi. Maong naniguro kong tawag sa police station, sa hospital, bombero, barangay hall, SWAT, sa Aerof, tanan. Tanang nakalista dito dapit sa imong telepono nga mga emergency numbers, akong gitawgan o gipahibaw ning akong kahimtang. Unsa? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!